Mateo 5:17. Ayaw ko mo pagunahuna nga miani ako ron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. 18 kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo sa nasamtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagsayloan sa kasuguan bisan usa na lamang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Ug nini bisan kinsa nga pahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo ug magapanudlo sa mga tawo sa pagbuhat, ingon kini siya pagkaisipon nga iwit didto sa langit sa gingharian sa langit. Apan ang bisan kinsa nga magatuman o magapanudlo niini, kini siya pagkaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Mateo